Maayong adlaw kay tanan na sabita kining inyong katuang nga programa sa TV Apollo Punto Argumento gipanguluhan gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Uban ko ninyo sa kadali nga panahon. Sir RJ Seno, uban ko ninyo sa kadali nga panahon aron na atong isbutan ang mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So karon no ni ang part 2 sa ato ang tawag ining tubag sa ato ang mga amigo nga mga dili Katoliko, particularly sa mag-amahan nga gitawag og bakalares kay katong ni Agi Manggot mga higalag maigsuon is nagdali magud mi kaya magbiyahe mi padung dito sa gitawag og probinsya. So mo na hinungdan nga yon nalit ang ato ang part 2. Pero nagpasidaan ako daan nga katong niagi is part 1. Ngano man kay ang iyang video ni abot og kung masayop is 7 to 8 minutes kung wala ko tawag ining masayop. So ang first 4 lang muna ang ato ang gitagaan og tawag ining reaksyon. So karon tagaan nato katong reaksyon katong sumpay sa iyahang gitawag og video. So yon ato aning tawag ining i-play ang iyahang gitawag video. So mao ni ang sumpay sa iyahang gitawag og video. Okay? Kung wala man i-contradict. So, what's your point, di ba? Actually, ang tawag ining punto, simple lang man kaayo. Ang punto nako nga ang imuhang papa bakakon, nya ginipinsaan nimo ang tawag ining pagkabakakon sa imuhang gitawag og papa. Again ha, dili punto dinhi kung nabasa ba niya o dili. Ang punto dinhi kanang inyuhang tawag anang objective ba nganong inyuhang gibasa ang maong gitawag og dokumento pagkatapos half truth lang ang inyuhang gipresent. Mao man gitawag og punto. Yung kag pointless tong tawag ining sumpay. Di paghimo mo inyong kaugalingong libro ayaw tawagan ng kutloan ng mga dokumento nga kabalo man ta nga ang gipresent sa maong gitawag og dokumento duha na ay gitawag og Jewish Sabbath o kining gitawag og Christian Sabbath. So mo man ang tawag ining punto. Mo man ang punto din tawag ining amigo. Okay, he is trying to paint a picture that pastor is quote mining or cherry picking the context in a form of malice or bias baka. Sa man tawag din nimo ana? Sa man tawag nimo anang tawag ini mga tawo nga ang gi-present is half truth. Di ba? Bakakon. So nag-present lang siya mga butang nga gusto lang niya nga ang i-present katong ganahan lang niya. Unya pagkahuman kadtong butang nga dili niya ganahan, so buti pasabot ang mahitabo din niya i-present ngano man kay maigo man siya. So sa may tawag din nimo ana di ay? Ha? Sa may tawag nimo ana di ay? Continue na to. Kay wala daw kuno nasabtan ni pastor ang full context. But based sa imong video, sino? Based sa inyong explanation, ikaw mismo wa kasabot sa imong gipambasa. Sure I don't know where you learn. Di pa. Sure ka? Ako kasabot sa ako ang gitawag o gibasa tarong nga daw ako Katoliko ha. O kasabot sa ako ang gitawag o gibasa usa-usahon ko pa na sa imo. Ha? Tan-awon na to ha. Kining tawag ining gipunto. Gipunto sa ato ang tawag ining migo. Tanawa ra gud kaklaro ano. Unsa man ang tawag anang main topic sa maong gitawag og libro migo. Ang main topic is the Sabbath and Sunday. Ang introduction sa gitawag og writer, Christians follow the command to keep holy the Sabbath on Sunday. Pero ingon niya, but the Sabbath and Sunday are not the same day for everyone. So buti pasabot gipakita sa gitawag og writer, gipakita sa writer nga kadtong gitawag og celebration nga Sabbath by the Jew and ang celebration nga kanang giingon nga Sabbath sa gitawag og mga Kristiyano managlahi pero ang essence maura. Mo man ang punto niya, o di ba? Okay. Continue na to, continue. Okay. Sunod din the Jews' observance of the Sabbath on Saturday is derived from the story of God creating the universe in 6 days and resting on the 7th. Sunday is considered the first day of the week. So dinhi gipakita migo ang basis sa mga Hudyo ang tawag ining ang ilahang gituuhan ba nganong magpahulay sila sa adlaw ni ining gitawag og Sabat. Ngano man kay gituuhan nila nga kanang ilang pagpahulay nagikana sa istorya sa gitawag og pagpahuway sa Dios after sa iyahang gitawag og kreasyon.
So mo man ang giingon, di ba? Then pagkahuman, ato ang tawag ining i-continue. Karon, ang giingon dinhi, aha. Okay, Christians gather to celebrate the Eucharist on Sunday because that is the day of Jesus who rose from the dead. So buti pasabot gipahimug-atan sa gitawag og writer nga ang basis sa mga Kristiyano nga giila nila ang Sunday as Sabbath tungod sa ilahang pagtuo nga kining maong adlaw mipahulay ang ato ang Ginoong Hesukristo. So mo nang usok man pa ba duha ka dagway ang gipresentar sa maong gitawag og writer, unlike sa inyo isimong papa ug ikaw Mr. tawag ining Junior Bacalares. Ikaw isa ra inyong gipakita dili ang gitawag og duha, ang dinhi duha gipresent sa gitawag og writer ang duha ka dagway sa gitawag og isyu sa maong inyong gi-quote nga dokumento. So dinhi gipakita dinhi karon man kaayo dinhi Christians gather to celebrate the Eucharist on Sunday because that is the day of Jesus rose from the dead. So dinhi karon mo nang gikot sa imong papa nga tawag ini nga makak. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday. Unsa man di ang premise? Unsa ang premise sa gitawag og writer concerning the Sabbath day nga nahitabo sa gitawag og Saturday? Mao na ang Jewish observance nga ilahang gitawag ini nga ang ilahang basihan kanang giingon sa Genesis. Nang nipahulay ang Dios sa adlaw gitawag og ikapito. Pero ang problema ninyo kay tawag ining inyo kanang sa early Christians probably observe the Sabbath on Saturday, so therefore tama na mi nga tawag ang nagbasa-basa kay nabasa man namo nga na-observe sila pero wa nyo sumpayi. Ngano man kay ang gipahimog atan magudinhi kanang giingon nga early Christians nga nagsaulog, ako ang balikon ha, kanang giingon nga early Christians nga nagsaulog sa panahon sa Sabat, obligado sila nga magsaulog or muadto sa sinagoga sa adlaw gitawag og ipapahulay kay ilahan ng kostumbre ug balaod sa ilahang lugar. Kung sa kuan pa na siya ba, ordinansa nila kumbaga ba. Yon. Pagkauman mauna nga pag-abot ang sumpay and gathered for the Eucharist on Sunday. Ngano man kay mao man ni ang ilahang kuan, mao man ni ang ilahang day of celebration. Mo na kang tan-aw tang world history. Reverend O'Brien, other practice of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. So mauna kung imuhang tan-awon kanang nag-gathered sila sa Sunday Eucharist, Sunday nga maunang gitong Eucharist, mauna ang ilang adlaw sa pagsimba dili adlaw ipapahulay. Ana ba? O sige, continue na to ni. Ang tawag ining biniltuldo nga pagsabot sa ato ang presentation. Learn your English pero ambot bagid nagtunong ng imuhang konteksto. Nanaway pa kung asa daw ko nakakatong sa kuang gitawag og English. Bisan gani sa kong presentation ng Bisaya wa kasabot. Kunya makig-ergo ka na og tawag anang ginamit ang English language. Katawa man ta sa imuhang tawag anang kuan sa imuhang tawag ining argumento kung baga. Ngano man kung tan-aw na to ha, tan-awa ni iyahang gitog para actually from the very beginning sa presentation aning anak ni Mr. Bacalares, pointless, walay gitawag og punto, wa niya mabungkag ang akong argumento nga ang iyang papa na makak. Ha, wa na bungkag ang argumento nga iyang papa na makak. Kaya mo pa niya, pointless na kung tawag anang ito ang ipadayong tong tawag anang kaya ang point lang ni Pastor Bacalares kay tawag anang i-present lang na ay mabasa. Unsa man di objective ni Pastor anong iya nang gibasa? Dili kung sa kuan ni bagsak ni sa tawag ining critical thinking. Nga naman kay basta tawag anang critical thinker ka, tan-aw nimo imo ang susihon unsa iyang gisulti, unsa iyahang gitawag og gibasihan, unsay purpose nganong iyahan ng gibasihan, unsa iyong objective nganong iyahan ng gitawag og gibasihan. Ang objective ninyo nganong gibasihan ninyo nang gitawag og libruhan nga kay gusto niyo ipakita nga kuno ang Katoliko mismo nagsulti nga ang early Christian nagpahulay sa adlong Sabado kay mao ni mohaom sa inyong unahuna kay nag-angkon man mga Kristiyano mo di ba nga nagpahulay mo sa adlaw ikapito mo man ni purpose ninyo. Pero ang problema, gibasihan ninyong gitawag og libro pero wa niyo tarong magbasa. At the same time, gusto niyo ipakita nga ilaro ninyo ang mga tao pinag sa pagputol-putol sa gitawag og pagbasa. Sige, continue na to ni. Continue. And let me explain.
Let me show you kung sa response niya. Mhm. Let's watch this. Mhm. Tawag og Sabbath day kung ang imuhang nang basahon sa ibabaw the Mhm. Jewish observance of the Sabbath on Saturday. So Mm. kanang gitawag og Sabbath na Saturday mao na ang Jewish observance. See Mhm. how intellectually dishonest this is. Ngano daw? Nganong tawag anang intellectual dishonest ko ana nga panahon? Sige daw. Unsa day iyang punto dabi? Gi-claim siya Mhm. nga si pastor wala kasabot sa context sa iyang gikutlo. Sigurado magyugtawag ining wala makasabot nganong man duha ang puntong gipresenta sa maong gitawag og dokumento. Christian Sabbath ug ang Jewish Sabbath. Ug nag-explain siya sa context kuno sa iyang gibasa Mhm. without knowing what the actual meaning of the context is. Iya tira. Sabadista ang tawag ani mo pasabot sa libro nga gisulat sa usa ka Katoliko. Fallacy of argumentum ad verecundium na. Sige daw, proceed. Pero sa iyang himot na himo Mhm, sige daw. Kaduhan na niya gibalik ko pero wag gyud sa nihatag sa iyang kita og punto ngano man naglibog siya unsaon pagribat. ana siya nga kanidang early Christians probably observe the Sabbath on Saturday Mhm. is a Jewish Sabbath. Unsa man day tawag anang tan-aw din nimo ana nga tawag ini nga dokumento. Ikaw di ang makasabot ana, di ba? Tanaw ra gud ang premise o the Jewish observance of the Sabbath on Saturday is derived from the story of God creating the universe in 6 days. First presentation niya. Pero ang iyang tawag ining ang iyang murag major premise kung baga kining Sabbath and Sunday. Christian follow the command to keep holy the Sabbath on Sunday. Ngano man iyang gi-reconcile ang Jewish Sabbath ug ang gitawag og Sunday Sabbath. Kung imuhan ng tatanawan, duha ka butang ang gipresent sa maong gitawag og writer. Pagkaman so iyang gitagag pahimukat nga ang Jewish Sabbath ang derivation niya or gitawag og source niya nganong ilahan ang gibuhat tungod kay nagtuo sila nga mipahulay ang Dios sa adlaw ikapito human siya gitawag og naglalang sa tanang kabuhatan sa tibuok kalibutan. Ikaduhang gipresent niya ang mga Kristiyano nagsaulog sa Eucharist sa panahon nga gitawag Domingo. Ngano man tungod kay kanang gitawag og Domingo mauna ang biso and gathered for the Eucharist on Sunday but by the 2nd century o yun. Dara. Christians gathered to celebrate the Eucharist on Sunday because that is the day Jesus rose from the dead. So mao na ang basis sa mga Kristiyano. Ngano nagsaulog, nagsimba sa Dios sa adlong Domingo tungod kay anang adlaw ilahang gituuhan or gituuhan sa mga Kristiyano kami nga mga Kristiyano nga kanang adlaw nabanhaw ang Ginoong Jesucristo. Di ba? O man ng punto. So duha ka butang ang gi-present. Karon, pag abot din sa yelo kanang inyong gigikot sa imong papa nga namakak, early Christians probably observe the Sabbath on Saturday. Ngano man kay again kanang maong gitawag Sabbath ordinansa na customary nila na ani balaod nila kung baga. And at the same time and gathered for the Eucharist on Sunday. So, lahi itong tawagan ng pagsimba nila, nagagather sila sa adlong Domingo, nagtawag ining nagpikas-pikas sa gitawag og tinapay ug kanang ilang pagsulod sa Sabbath day sa panahon nga kung asa ang mga Hudyo magampo gitawag og magsimba. Dili aron musimba kauban nila kung dili tuluan ang mga Hudyo para i-convert para Kristiyano. Pagkaman ako pasangin lang nga wa ko tawag ano nagkasabot. Katawa ko ni nga tong migo. Okay, continue Tungod na kini to. nabasa dari nga the Jewish observance of the Sabbath Mhm. on Saturday, then therefore kaning nabasa dari na early Christians probably observed the Sabbath on Saturday is therefore a Jewish Sabbath. Unsa man tawag din nimo ana? Unsa man tawag din nimo anang tawag kanang gitawag og Jewish observance din na. Asa man day tawag anang asa man day nakatatak ang Sabbath day, asa man day nga relihiyon nga nakatatak ang Sabbath day sa Seventh Day Adventist. Dili sa Seventh Day Adventist niya ato ang tawag ini nga tan-awo ning gitawag og gisulat sa the World Book Encyclopedia. Ni tama nga pagsabot ha. Tama ning nga pagsabot. Atong basahon. Sabbath is the rest day of the Jews. It comes on Saturday, the 7th day of the week. Today, Christians also use the word Sabbath for their Sunday. So, kanang giingon din na nga Sabbath is the rest day of the Jews. It comes on Saturday. So, kanang Saturday Sabbath, kanang tawag ining gikot din na sa gikot ninyong tawag ining dokumento
Ato nga kuan kanang gi-quote ka gitawag og dokumento, tama nga to ang interpretation nga refer na sa gitawag og Jewish Sabbath. Dili na sa Christian Sabbath. Sige, continue na to, continue. Aha, ng English na to, ana sino? Yati ra. Pero pwede correct, di ba? Believe ko aning tawag ining mga tawhana, pag gani kahatag sa iyang gitawag og punto, nangita nag-asa akong English. Sige daw. Ano, wa man mo nasabtan ng context. Iya tira ako pa noon ang gitawag og wala kasabot. Tatanaw nagkabuang ni sa iyang kwan. Magkabuang ni sa iyang tawag anang explanation concerning sa dokumento nga gi-quote sa iyang bakakon nga amahan. Tawag og Sabbath nga Saturday, mauna ang Jewish observant. Okay, basahon ako Sige daw. Ang dari, the Jewish observance of the Sabbath on Saturday is derived from the story of God creating the universe in 6 days and resting on the 7th day. Okay? Ang pasabot ani sino, gi-explain ani nga context kung unsay rationale sa pag-observe sa mga Jewish people Taka naman ka unsay tawag anang on unsay gitawag og rasyonale sa tawag anang pag-celebrate sa Jewish people. Ay dili magpataka ba? Sige, Saturday. ito lang continue. Wala dari gi-explain sino wala dari gistorya gisulat o baka giyaw-yaw man kaadari sa isa man lang gid ka context nga ang Saturday Sabbath gi-originate sa Jewish custom. Taka na gyud ba? O tanawa ra. Nagtagbaw sila og depensa sa kabakakon sa iyahang gitawag og papa, nagbuhat-buhat, nagistorya ipahid pas kung baba. Mali ka na gud ninyo nga ako ang tawag ining video. Kung isulti ba ko nga ang Sabbath nag-originate sa Jewish people? Pag ang amahan bakakon, ang anak bakakon pud na. Nasulti ba ko? Nga ang tawag ining Jewish Sabbath nag-originate sa Jewish people. Ang akong giingon, kanang gitawag og Sabbath, kanang gisulti din ha, mao na ang Jewish observance of the Sabbath or nag-observe ang gitawag og mga Hudyo sa gitawag Sabbath nga ang ilang pagtuo nag-derive kini naggikan dito sa gitawag og kreasyon mo ng ilang faith. Wa ko nag-ingon nga nag-originate ang Sabbath dito sa mga Hudyo. Pataka naman ning gabuot-buot ka. Ikaw, sige panaway asa ng imong English no. Ako binisaya ganin ako kasabot. How much mo mag in English ko? Ay nalang. Sige daw. Wala dara. You are reading into the text. You're adding to the context. Ikaw ra may nag-add sa context. Nagsulti ba ko nga tawag ining ang Jewish ang tawag ining Sabbath nag-originate sa gitawag og mga Hudyo. Pag ingon ganing gitawag og Sabbath, mao na ang Jewish day of worship. Mao na akong stand kano man kimo man ang giingon sa libro. Mangitatag tawag ini nga ebidensya nga kanang matawag ining gyud sa ato ang pangunahon na ba kung baga. The World Book Encyclopedia volume 17. Sabbath is the rest day of the Jews. It comes on Saturday, the 7th day of the week. Mama na, di ba? Mama na ako ang punto. Nga kanang Jewish observance, nga nag-ingon, kanang tawag ng Sabbath nila, nga Jewish observance nila, Jewish day of worship. Ako nag-ingon nga nag-originate ang Sabbath sa tawag ini mga Hudyo, butang-butangan pa ko aning mga bakakon ay. Ayaw ko ninyong butang-butangi. Ang tanawa. So, pakong. Next. You're making your own conclusion. You're making Ikaw naman ang naghihimog tawag anang konklusyon. Nagkabuang mong depensa anang kabakakon sa imong papa. Pagka man nagbuot-buot kapag presentaron, butang-butangan pa kunin mo ay nalang kining mga tao aning klaseng mga tao makita ang gyud nato ba nga kanang mo ni resulta ba kana bitong naningkamot bitaw pagbangon nga kabalo sila nga nalugmok na sila ba mo na magpataka na lang og istorya. Ingon sila nga nagpataka na ako, ko kasabot kay ang katudang tawag anang Jewish dito, Jewish observance dito, nag-ingon ko nga nag-originate. But ninyo. Kani nga itong mga amigo nga mga Seventh-day Adventist mo, ginapang-hambog ninyo. Suluya po ninyo eh. Luoy kayo mo. Sige, kunin Kanang gitawag og Sabbath nga Saturday, mauna ang Jewish observant. Okay. So, pag-ingon na ko nga kanang Sabbath
kanang Sabat mao na ang Jewish observance ngano man tungod kay ang context nga gi-present sa gitawag og writer duha ka punto, ang Jewish observance of the Sabbath and the Christian observance of the Sabbath. Mo man punto na ko din na amigo. Wa man ko ingon nga nag-originate ang Sabbath sa mga Hudyo. Buot po niya eh. Yeah, go ahead. Muna sakto ana. Di ka na yung gipangyaw-yaw karon, dili na mabasa. So, dili mabasa. It is a fallacy of silence kung ngunaan ang inyong tawag ining argumento. Kaya di mo mutuo kung di mabasa. Fallacious. Bakakon. Naghimo og tawag ining deceptive argument para ipalusot lang ang ilang butbot. Di mabasa. Kadaghang mga butang nga di mabasa pero tinuod. Di ba? Okay, continue na to. Continue to yung kabakakon na ni. Ang gi-explain dari the Jewish observance of the Sabbath, ang iyang ginapa-explain dara kung nagsugod ang pag-obserba sa mga Jews of Sabbath Saturday. Kabuang siya yung tawag ang presentation no. Supak ba ko ana? Ani ni. Nagkabuang siya ang presentation no. Nya may ngapag asa may imo English no. Ikaw ang dapat mo tawag ining mo balik og English 101. Nga naman kay ikaw mismo gasupak-supak ka nga wa ka kasabot sa punto sa gitawag o gipresentar ilabi na sige quote sa imong papa nga namakak sa panahon sa pag-quote niya sa libro. Sige, go ahead at ato ning continue. Kung nagsugod, okay? You cannot connect, you cannot stitch that here kaning yellow. Dili nimo na siya ma-stitch dari. It is because these are talking about two different people. Pataka sagad ra gyud. Pataka ra gyud ka. Ani ha? Baliko na ko ha. Baliko na ko. Ikaw mi nagpataka, ikaw mi wa kasabot sa imuhang gitawag anang gipangyawit. Okay, niya ha. Kung ato ang tawag anang basahon o di ara ha. Kanang giingon ni nga the Jewish observance of the Sabbath, ha? Kanang the Jewish observance of the Sabbath on Saturday, kanang gisulti sa writer dinhi, refer na sa gitawag og presentation sa writer nga naay duha ka Sabat na gisgutan diha sa balang kasuatan og tradisyon sa mga Hudyo apil ang gitawag og mga Kristiyanos. Mo bitaw ang tawag ining major premise, Christians follow the command. Again ha, balik na nako ni. To keep holy, to keep the Sabbath on Sunday. Pagka mag-presentar po niya ang Sabbath day, the Jewish observance of the Sabbath on Saturday. So kining gingon din nga, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday, kanang Sabbath nagisgutan sa gitawag og writer, refer na sa gitawag og Sabbath na gina-observe sa Jewish religion. Ngano man kay kanang gitawag Seventh-day Sabbath, migo, tatak na kung sa kuwan pa ba kanang tawag ining ilahan ng timaan ba sa relihiyong Judaismo. Dili sa Sabadista nga natukod lang dito sa Amerika. Dili. Pataka lang yung ka. Pataka lang yung tawag anang i-interpret niya. Ako pa sa wayo ni mo nga. Way English, ikaw gipataka ron. Ikaw nagpataka. Ikaw nagpataka. Sige daw, go ahead. And the Jewish people and the early Christians. I don't know where you made that leap. Ambot aha ka ni ambak. Ikaw may tawag anong pataka lang tawag ining ambak. Putol-putulon pa ninyo. Ha? Giputol-putol pa ninyo mo na nga nagtagbo murag depensa. Ambot aha ni man nagibasa. These are two different people. Naaraman day na. Kana di ba? Kapila na ako nagibalik-balik, di ba? So ang tawag ining Jewish observance of the Sabbath o kining Christian observance of the Sabbath, tama, different people na. Pero kining Christian nga nag-observe sa Sabbath kanang giingon din na nga tawag ining Sabbath day nga gina-observe sa gitawag og mga Hudyo, di ba ingon ko customary na nila. Customary. Both ipasabot balaod nun based sa ilang custom. Ay, nalang. Pero kining mga Hudyo nga mga Kristiyano nga nag-observe sa Sabbath sa panahon sa Sabbath day or gitawag og Saturday, naa sila'y day of worship nga maunang Sunday o atong baliko na po. Atong baliko na sad, mabungol ginig balik-balik nato nga katong katubitong punto nga wa gitiwas ni Pastor Bacalaris. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Ang unang mga Kristiyano probably
nagapahulay sila, naga-observe sila sa pagpahulay sa adlawng Sabado o nagatigom sila sa Eukaristiya sa panahon sa Domingo. Saan man mo na ron? So buti pasabot, kining gitawag og Christian religion or kining Christianity sa early Christians, duha ang ilahang gitawag og observance. Duha ang ilang observance. Pero katong day of worship sa mga Kristiyano, maunang Eucharist. Dili nang tawag ining kuan, dili na ang gitawag og Jewish Sabbath. Nga naman, ni ang sulti ni kuano, ni ang sulti ni Saint Ignatius of Antioch, ni ang gisulti ni Saint Ignatius of Antioch sa 1st century niya nasa number 9 verse 1, if then those who live in antiquated customs came to newness of hope, no longer keeping the Sabbath but living in accordance with the Lord's day, Revelation chapter 1 verse 10, on which also our life arose through him and his death through some deny it. And by the mystery we receive the power to believe, and for this reason we endure, so that may be recognized as a disciple of Christ, our only teacher. So kanang giingon na gitawag og Sabat, dili na mo ilang observance kani adto sa early Christians, dili. Unsa man ang Lord's Day nga gisgutan din na. World Book Encyclopedia, volume 17. Ang giingon din ni, Sunday is the first day of the week among Christian peoples. It is the day set aside for rest and worship of God. The French call Sunday Dimanche, the Spanish call Domingo, and Italians call it Dominica. These three names all come from Latin words Dies Dominica, which means Lord's Day. So kana di ang gitawag og Domingo, Sunday, mauna ang ilahang tawag ang day of worship sa gitawag og mga Kristiyano, mauna si Saint Justin the Martyr sa 2nd century. Babasahon na to ha. Niya, mo man panghambog ni Pastor Bacalao sa 2nd century na igisulti nga nagpahulay sila. Niya, first and second apologies of Justin the Martyr. But Sunday is the day on which we hold our common assembly, because it is the first day on which God, having wrought a change, in the darkness and matter, made the world, and Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead. So mo ilahang tawag ang justify ang ilahang gitawag og celebration. So buti pasabot duha ka butang. So katong gitawag og mga Hudyo kaniadto ni supersede ang tawag ini nga Lord's Day celebration o Sunday celebration nga naman tungod kay gitudlo sa gitawag og mga fathers nga kung magpabilin pa ta ang antiquated customs nga magpahulit og Sabat wa ta nahiusak ang Kristo. Mo man ni punto. Di ba? Ni ato ning tawag ini nga tawag ing tiwason ni pagkabakakon aning nahuman ang isino dari na kaning gituldok human ang punto dara gi-explain na niya pataka na humana pasagad dagyog ka unsay human ang punto. Unsay human ang punto daw tanaw natin na human na bang punto be. Taka lang kada. Okay, pataka lang gini, pataka. Unsay human ang punto ha? Tanawa Dinhi nga point, the Jewish observance of the Sabbath gi-present sa writer ang tawag ining rason nga nag-observe sila sa gitawag og Saturday Sabbath. Nga gi-present nga naman kay sa unahan kining tawag ining ibabaw, gi-present niya nga ang mga Kristiyano nag-observe og Sabbath on Sunday. Pag ikaduha gi-present pud niya ang Jewish observance of the Sabbath on Saturday. Asa gikuha nila. Karon Christians gather to celebrate the Eucharist on Sunday. Again, iyan na pong reaffirm katong iyang statement sa first tawag ining sentence sa ibabaw nga ang tawag ining mga Kristiyano nagsaulog sila on Sabbath day on Sunday. Pagkaman din early Christians probably observe the Sabbath. So iyahan nang gi-connect ang Jewish observance of the Sabbath og kining gitawag og Sunday. Nga kining panahon na nag-observe pud ang mga Kristiyano og tawag ining Sabat kani adto, pero dili gitawag og day of worship, dili customary. Mo bitaw ang sumpay katong wa gitawa si imuhang tawag ining papa nga namakak and gathered for the Eucharist on Sunday. Still lang bakakon ning mo gitawag og mga tawhan na. Mura pa gyud correct ha? Sige daw. kung gikan ang Mo ba na gitawag og issue na ko dinha kung asa nagikan? Putaka lang ang issue katong tawag anang statement nga wa gitiwa sa imong papa gibutangan niyag tuldok imbis walay tuldok.
Bakakon. Okay, Jewish continue. practice of the Sabbath Saturday. Hmm. Wala nagpasabot na ambot mo hindi ka ba basig English. Yeah, tira. Believe ko aning tawag ining anak ni Pastoy Bacalaris ba? Niya, di ka balo ba og tawag anang introduction, pagkahuman ay introduction sa gitawag og sa sentence, pagkahuman iyang gi-elaborate ang iyahang gitawag og objective and topic sa gitawag og iyahang gitawag og column, ang iyahang mga evidence, ang iyahang comparison, wala dili nimo tan-aw eh. O di wa niya gitanaw tanawa ra gud. Na gitawag comparison gihimo ang tawag ining writer dinhi. Nagihimo ang comparison Christian og ang Christian observance og ang Jewish observance. Ha? Nya pagka magi-connect niya ang Jewish observance sa Christian observance. Di ba? Pero kining mo ang gitawag og connection dito sa Christian observance is moral observance of the Sabbath. Dili ka tong physical and external observance of the Sabbath nga ginabuhat sa gitawag og mga Hudyo. Sabot-sabot mo pa nagsabi nga pagka man ayaw ipahid ng inyuhang tawag ining pagka na-diferensya sa kuha. Ayaw ninyo ipahid kay kamo miniiguan na. Sige, go ahead ato aning tawag ining timbawason. Gi-declare dari sa sentence mismo sa context nga ang early Christians go worship on Sabbath Saturday. Wala man giingon din nga worship, nag-observe. Nag-observe sila mo adto sila sa sinagoga sa adlaw igpapahulay nga naman again customary. Granting without admitting nga nag-worship sila ana nga panahon pero unsa ilang objective. Basado ng Acts of the Apostles. Kadaghang tawag ang mga sulat nila sa buhat sa mga apostol. Katong mga Sabadista, ilang gipangwalian, ilang gipang-convert. Di ba? Wala talaga ng Colossians chapter 2 verse 16. Ayaw ninyo itugot nga na magsaway kanyo kung sa among kanon o inyong kanon inyong imnon. Og bahin pa sa adlaw nga igpapahulay ngano man kay para nila walay gahom ang adlaw igpapahulay dito nila kung ang Jewish context on observance ang itawag anang basihan. Ay. Mura na yung correct. Sige daw. That argument kung dili nimo na siya mabasa mismo sa context, you're making stuff up. Ikaw ang tawag ining kuan unsay dili mabasa. Kana man gipangyawit nimo ang wala sa konteksto. Ha? Kanang imong gipangyawit mo nang wala sa konteksto. Nga naman nagbuhat-buhat kay pangunahon nga dili mo giunahon sa writer nga inyohang gikot nga kung asa na makak ang imong papa. Kung bakakon ba gyud ninyo? Bakakon kay mo. Ako pay butang-butangan ninyo nga tawag ining wa kasabot. Ako Katoliko. Katolikong libro ang inyohang tawag ining gibasihan niya pagkahuman ako na hinuon ng wa kasabot. Mo na nga luoy, mga higalag mga igsuon kini ingon ani ang amahan ug anak, ang amahan bakakon, ang anak bakakon pud. Ngano man kay iyang gisuportaan ang tawag ining kabakakon sa iyang papa. Iyang gisuportaan ang kabakakon sa iyang papa. Nga klaro man nakaayo, tanawa ra gud ninyo. Klaro man nakaayo. Walay tuldok eh. Walay period. Tanawa. So ang presentation sa letter, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Buti pasabot na ay continuation. Duha ka butang ang gipresent sa gitawag og writer nga ginabuhat sa mga early Christians kaniadto. Mo bito nga pag-abot nila sa conclusion ana. But by the 2nd century, the Sunday gathering had replaced the Saturday Sabbath observance. Ngano man kay majority of the Christians wala naga-observe sa Sabbath tungod anang gitawag og ilahang tudlo nga kanang maong panahon mo na to pagsaulog, pag-declare, paghatag og tawag ining pagpahimug-at nakita ka nahiusa kang Kristo. Mo man ay punto. Ay nalang kining atong mga amigo nga mga dili Katoliko. Sige ato na ning tawag ining tapuson iyang kuan kay 7:39 so 8:39 na 1 minute. Seryoso ka? Ikaw seryoso pug kasi imong gipangyawit? Pataka lang ka. Tapos igno ni mas pastor sa na makak? Yes, klaro kay nang namakak. Ano man wag itiwas tanaw wag itiwas dara wag itiwas napakamoy naong iatubang ana. Nga wa niyo gitawa so early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Ano nga man yung tiwasa? Kay mga pakong mo? Ano nga man yung tiwasa? Kung say purpose ninyo, anong dito ra mo kutob sa gitawag Saturday?
Kasi purpose o si objective niyo tabunan ninyong kamatuoran. Di ba kakon ang amahan sa bakak mo nang gitawag og yawa. O baliktaron kina nila. Baliktaron o niya sunod ato aning tawag ining ikuan. Timbawason tani. Gahimo-himo ka kaugalingon imong conclusions ba based on Ikaw ra ang gayong mohimog tawag anang kaugaling conclusion butang-butangan pag yung kunin mo nag-ingo ko nag-originate ang sabat sa mga Hudyo para makalusot lang kasi mong argumento sure nimo di lagi mo kadepinsa ana. Amigo ha, amigo. Tambag lang ako sa imo ha kay tawag ining bag-o pa man ka nasuod-suod ani. Tambag lang ako nimo ha, patudlo. Ngano man tungod kay kung mo-engage mo ko kay aning gitawag og butanga, labi na ka nang mutubag ka nga wa pa kay kaon. So ang tawag ining mahitabo ana magkabuang kagyod. Nagkabuang kagyod. Tanawa. Inyong tawag anang girason-rasunan ang inyong gikot. Pag nahulog ba nga mas labaw pa mo nagkasabot nga mga Sabudista kontra namang Katoliko nga amo ka ng libro? Di ba? Oh, natingala ko. Duha ka punto ang tawag ining gi-present ni Pastoy Bacalaris sa tawag ining argumento. Kana nga video nako. Duha ka tawag ining nga punto ang gisgutan dinha. Duha ka punto. Number 1 point katong pag-quote niya sa The Catholic Bible. Ang commentary sa St. Luke chapter 4 verse 16. Anong man yung giribat? Kanang ingon regularly, adlaw-adlaw, nagaabto sila. Regularly ha, kanang tawag ining kung sa kuan pa ba, kanang pirmi kumbaga. No? Nagaadto sila pirmi at yan sa nagog is carried on by the early Christians practice in meeting the temple. Nya ang reference Acts chapter 2 verse 46 and chapter 3 verse 1 and chapter 5 verse 12. Kanang adlaw-adlaw di lang kay tawag ining Sabat. Pero nganong katuramang inyo ang gikot? Nganong katuramang imo ang giribat? Nga maglisun mo pait mo. Nya pagkaman nya magud asa man gi tawag anang gi sana asa naman imong English ikaw ang kasabot. Nga naman kay buot ang interpret sa librong Katoliko. Number 2, nagbinisaya na gani ko gapait kapag sabot. Butang-butangan pa ko nimo nag-originate, nag-ingon ko nga nag-originate ang sabat sa mga Hudyo. Pataka lang ka. Pataka lang ka. Nya pagkaman naapoy ebidensya. Ha? Naapoy gitawag og ebidensya nga kanang gitawag og sabat gituuhan perhaps gituuhan nga tawag ini kanang gitawag og nga sabat is nagikan sa Babylonian na tawag ini nga sabat natin pa kadali lang ako ang tawag ini tan-awon ang nagsilbi ang evidence kumbaga niya ha. Okay, asa na ba to? Okay, asa na to? Nawala man. Okay, World Book katong isa, katong The Book of Knowledge. Nganong wala na appeal, nganong wala na appeal. Okay, yun, dire, yun. Nganong wala na appeal, katong The Book of Knowledge na ako'y tawag anang gibasihan katong The Book of Knowledge. Nga tawag ini nagapunting kanang gitawag og Sabbath, gituuhan nga nagikana sa Babylonian na Sabat. Dili na sa tawag ini mga Hudyo. Pero lahi ang ilahang tawag ining pag-ila sa kana nga gitawag og Sabat. Ulahin na nang gi-quote nila ng Genesis ulahin na Ulahin na. So man ay pataka na dili magpataka ha. Di pataka pasok kunya kung mapasok mutubagan ni kakaon una kay para dili magkabuang na imong interpretation sa gitawag og argumento. Sa whole 8 minutes nimo nga argument wala gibisag usa didto nga nakapuntos ka. Abi nimo nga no tungod kay nag-create kag imuhang kaugalingong linya. Ikaw tong tawag ana naigo atong red herring nagiingon nimo. Ikaw ang naigo. Dili ako nga naman nag-create mo kag imuhang kaugalingong linya nga dili mo ay gipunti gisulti sa konteksto sa gikot sa imuhang amahan nga namakak. Again ang amahan sa bakak mo ang yawa niya si Mr. Bacalaris, Pastoy Bacalaris is bakakon man so anak sa siyawa, ikaw apo na lang ka. Okay, so wala pa nakapag-follow sa tong page, i-follow nyo itong mga page, RJ Roland Sanders Second TV, Apollo.Argumento, Kuya Apollo's TV page. O pwede sa mag-send din na og Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung itong mga channels, Dalay Catholic, Apollo's International Official, RJ Sanders Second TV, Kuya Apollo's TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa bumad din mag-send og super sticker, super chats, and super thanks. And sa mga Katoliko, gusto mo tabang, gusto mo supportan ninyo programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang support sa mga account numbers kana karon diha sa inyong mga screens kana nagdagang information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung bayari mi ta sa inyong pagpadala.
daghan kaayo nga salamat. So okay, so yun, at least naklaro na to. Kanang ingon niya nga pataka na kay in English, siya mo yung patagag in English kasi simpleng Bisaya di kasabot, how much more sa in English kayong gibasa. Sa ngalan si Bukber sa TV punto argumento yung Pangulo ang pangunahan sa Lay Catholic, Apologies International sa mga kaubanan sa LCA, sa mga Katoliko nagsubaybay, nagtabang, nagsuporta ng programa, kini yung ubos, nga lagad, usus pagtong Katoliko Sir R.G. Seno, temporing mamilitin yung bingonik na siyang servire, et fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey.